So, unsa man po ning Muslim. Ang word nga Muslim, mga igsoon, is Arabic. Mga binuhat nga nagtugyan sa iyang kaugalingon, nag-surrender. Sa Tagalog ba, sumuko, tumalima sa kagustuhan ng Diyos. Pagtugyan sa imong kaugalingon. Kung ang imong kaugalingon, imong itugyan ngadto sa labang magbubuhat, sa Arabic na siya is Muslim. The word Muslim, bisan dili nimo gusto, unya kagustuhan sa atong labang magbubuhat, wala tay mahimo mga kaigsunan, kundi atong isuko, atong isurrender ang atong kaugalingon ngadto sa labang magbubuhat. Dili ta magbuot, mabita na magampo ka, amahan namo nakasalangit pagdaygon imong ngalan, matuman ang imong pagbuot. Unsa ko no? Matuman ang imong pagbuot. Sa Arabic nini is Muslim. So nindot kayo mga kaigsunan. The word Muslim, dili tong Muslim na inyong nahibawan nga taga Mindanao, lain og ginistoryahan, nagsulot og ingi-ini, taas og bungot. Dili na makapa-Muslim ang iyang tribo, Maranao, Tausog, Yakan, og ang iyang bungot, og gining iyang gitawag og kopya, isulot diri sa iyang ulo. Di na maka-Muslim. Ang makapa-Muslim sa usa ka tawo ang iyang pagtugyan sa kabubuton sa Dios. Pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa labang magbubuhat. Mo ni makapa-Muslim. Dili ang iyang inistoryahan, lain ang inistoryahan, di nimo masabdan, pingon dahil nga Muslim man to. Dili na makapa-Muslim ang iyang istoryahan. Kung dili ang makapa-Muslim sa usa ka tawo ang iyang pagtugyan sa kabubuton sa Dios. Dili tong Muslim na inyong nihibawan, ninda og CD, dili tong Muslim na moingon ng taga Mindanao, deka. Dili makapa-Muslim ang iyahang lugar. Akong usbon, ang makapa-Muslim sa usa ka tawo ang iyahang pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa labang magbubuhat. But pasabot, imo siyang sundon. Kung unsay balaod sa Ginoo nga gihatag niya iyang gireveal didto sa mga propeta, kung imo siyang sundon, tawag nimo anak Muslim. Ug moingon ang Ginoo, bag-ampo. Di mag-ampo. Unsang pabaagi? Ari na. Kitang tanan na mag-ampo man ta. Ang pangutana, ang Ginoo may magbuot. Nabitaw mag-ampo ka. Matuman ang imong pagbuot. Unsang pagbuot? Unsang pagbuot sa Ginoo nga atong tumanon. Nga unsang pagampo nga atong sundon. Sama sa pagampo ni Jesus. Mateo 26:39. Nga si Jesus kung mag-ampo, maghapak. Iyang ibutang ang iyahang agdang dito sa ground. Nana sa Bible, mabasa nato sa Bible, Mateo 26:39. Nga si Jesus ngadto sa unahan og nag-ampo nga naghapak. So ang pag-ampo di ay nga gusto sa Ginoo sama sa buhat ni Jesus. Unsa to? Ang iyang pag-ampo, ang iyang agtang, iyang gibutang dito sa ground. Wala may laing mag-ampo nga ang iyang agtang ibutang dito sa sawg. Kung dili Musliman. O musulod po si Jesus sa sinagoga, dili niya i-apel, dili niya isulod ang iyang sapatos, sinilas, ibilin sa gawas. Inga na si Jesus kung magmusulod. Bisan si Moises, nakikita siya sa Ginoo dito sa Mount Sinai. Ningon ang Ginoo, O Moises, ibilin ang imong sapin sa tiil. Nga naman, tugod kaya ang imuhang gitumban, balaan. So sa ito pa di ay, kung ikaw mag-ampo, diha sulod sa simbahan, ibilin ang imuhang sinilas. Nga wala may lain na mag-ampo, musulod sa simbahan, ibilin ng sinilas mga Musliman.
Musulod ka tanaw ka rin na may simbahan, na may moske dire sa San Isidro. Makita nimo diha. Libre man ang adto dito. Tanaw nimo ang mga Muslim musulod dito, ibilin chinilas, sapatos, bisag mahal pa ng iyang sapatos, Nike o Reebok pa ng iyang kuan. Ibilin jud ng iyang sapatos. Yan naman, matod sa Ginoo kanang sulod ana balaan. So walay laing na musulod og simbahan, ibilin ng chinilas mga Muslim raman. Lain bang katudloan sa Islam? Sa niingon ang Ginoo, aniingon ang ulahing propeta na si Propeta Muhammad, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsi. Sa Bisaya pa, dili ka tinuod nga Muslim kung dili nimo gustohon, kung unsay gusto nimo sa imong kaugalingon, mauusab dito sa imong isig ka tawo. Katudluan na sa Muslim, sikat nga katudluan ni Propeta Muhammad na dili kuno ka tinuod nga Muslim kung dili nimo higugmaon, gustohon didto sa imong silingan, didto sa imong isig ka tawo, kung unsay gusto nimo sa imong kaugalingon. Mao ni Muslim. So buot pasabot nga dili nimo gusto og tagubot, mauusab dito sa imong silingan. Dili nimo siya unsahon, dili nimo sa sakitan, dili nimo siya istoryahang dautan, dili nimo siya buhat-buhatan o dili maayo nga pulong, kung dili kung unsay imong gusto sa imong kaugalingon, unsay gusto sa imong kaugalingon, kalinaw, mauusab dito sa imong silingan. Mao nay tinuod nga Muslim. Mao nay katudloan. So kanang bingon sila mga Muslim, mga gubot, ang Muslim dili maayo, dili nakatudloan sa Muslim. Kung doon na mo'y nahibawan na ingon ana, iharto, dili tutudlo sa simbahan. Manubag siya sa atong labang makagahom kung unsay iyang gibuhat dito sa isig ka tawo. Nga man, wala magtudlo ang Islam na. So ang Muslim o Kristiyano kung dunay gibuhat nga dautan, walay labot ang simbahan, wala magtudlo ang simbahan niya na Muslim man o Kristiyano. Mao na nga kung ang usa ka Muslim mubuhat og dautan, ayaw pasumingli ang iyang relihiyon. Kung dili ang pasuminglan nimo kadtong nagbuhat ato, siya ray pasuminglan nato. Halimbawa ang usa ka Muslim nakabuhat og dili maayo, ang iyang pangalan may pasuminglan, siya ra may pasuminglan, dili ang word nga Muslim. Mao pod ang Kristiyano, kung makapatay ang Kristiyano, dili man ingon na si Pedro usa ka Katoliko, dili man nga naon lahi sa Muslim, kaya natatak sa ato ang mga kaigsuonan na kung ang usa ka Muslim, halimbawa si Abdullah o si Abdurrahman, usa ka Muslim nga naon man, dapat dili nila idahig ang iyang relihiyon. Nga man, wala magtudlo ang relihiyon o dautan, wala magtudlo ang Islam o ang Muslim o kadautan, kundi bagkos ang sulti sa ato ang huling propeta na si Propeta Muhammad, layo mino, dili ka tinuod nga Muslim kung dili nimo higugmaon ang imong isikataw sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Walay layo ra kayo ang giingon nila ang mga Muslim ingon ani dautan o usa pa. Wala magtudlo niya na. Kung dili ang gitudlo sa Islam is kalinaw. Maabutan na nga mga Muslim ingon assalamu alaikum, ang kalinaw mga kanimo.